Andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong Domingo sa bundag kanatong tanan ang mga suki o mga pinalangga nga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga pagadumalahon kini sa higala Brother Live Claves. So nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi makaabot ang ato nga kauban atong partner si Brother John Dihito. Base karon taod-taod maabot na siya dinhi sa ato nga tulumanon. So kamo di higala amo mga pinalangga nga mga listener, mga viewers, pwede na makapadala diri nato og mga mensahe na ay mga morning greetings, mga panimbayas kabuntagon or mga pangutana baka hinuon may tungod sa mga pulong sa Ginoo labi na sa ato nga nangahisgutan sa nanlabay nga gabi no? So ato nang gina-welcome mainguman sa tanan tong mga viewers, ato gina-welcome ang tanan karon nga sayos kabuntagon. Okay, padayon ta sunan higala maminaw usa ta og mga huni sa awit. Okay niya ato gidalit alang sa tanan. Kaibigan ng buhay sa mundo, anong kahinatnan nito kapag wala si Kristo? Ikaw ba'y nagtatanong sa sarili mo, paano na ako kapag wala siya? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatog at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siyang mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Si Kristo ang tunay na nagmamahal sa'yo. Handa ka bang sundin siya
krus mo'y pasanin mo. Siya ba'y tunay na minamahal mo? Tapat ka ba, kaibigan ko? Siya'y nakatayo sa may pintuan ng iyong puso, kumakatok at sumasamo. Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Kahit ng kanyang buhay inalay niyang gusto, pag-ibig niya ay tunay, tapat at totoo. Mayroon ba siyang puwang dyan sa puso mo? Si Kristo ba'y tatanggapin mo? Sa may pintuan ng iyong puso, siya'y naghihintay, umaasang iyong bubuksan at siya'y mamuhay. Ang natatangi niyang pagsamo na sana'y tanggapin mo, at siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. At siya'y hayaang pumalagi sa kaibuturan ng iyong puso. Alala mo pa ba ang kanyang nagawa, na sa buhay mo ay naghatid sigla? Di mo pa napagtanto, mahiwagang pag-ibig na binigay sa'yo, binuhos ng langit. Ngunit sadyang nakakalungkot, sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa kaniya'y ibinigay sa'yo. Naaalala mo pa ba ang kanyang nagawa, na sa buhay mo ay nagbigay pag-asa? Ang mga bigat't sakit na dinanas niya, tiniis kahit hinamak siya. Ngunit sadyang nakakalungkot, sa tuwing sagana ka ay tila ba nalilimutan siya.
sa Kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa. Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa Kaniya'y ibinigay sa'yo, alalahanin mo ang wagas niyang pag-ibig, na iniwan niya ang langit, namatay sa krus at nagsakit. Bakit ba hindi mo magawang ihandog sa Kanya ang buong buhay, puso mo, kaluluwa? Bakit ba nag-aalinlangan ang puso at isipan mo na tanggapin siya sa buhay mo? Kung ang lahat-lahat sa Kaniya'y ibinigay sa'yo, kung ang lahat-lahat sa Kaniya'y ibinigay sa'yo. Okay, so atong gina-welcome no ang tanan nato nga mga pinalangga nga mga kaigalaan, kamong tanan diha nga naminaw karon, kamong tanan nga nag-view karon sa ato nga programa. So welcome kamo nining Domingo sa buntag sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede na mo mga higala makapadala og mga mensahe. Adre lang direkta sa ako nga number no kay nag-inusara pa man ko ron dire. Akang Brother Levi Clavis nga number sa 0926-8869-758. Kanya, pwede sad mo ari sa comment section nato higala sa Facebook, no? Sa DYCM Bogo Adventist. Ato na gina-welcome ang inyong mga messages, mga birthday greetings, mga anniversaries, o guban pang mga importanteng mga messages. Ato nang basahon diri sa programa aron mapadangat sabna ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi, sa inyong mga friend, no? Okay, ato ding itunol ang mainiton nato nga pagpangumusta sa atong tanan nga mga listeners o mga viewers nato diri sa Negros Island. So good morning o welcome kamong tanan sa ato nga programa. Kanya good morning sa Adlan Brother Cesar Elgira dias gihulngan og tanan diha nga mga tigpaminaw nato. Kanya good morning sa tanang taga Escalante nga nagsunod kanu sa programa. Kanya diha sa kumusta sa itong mga kahigalaan no, diha sa dinhi sa Sagay, Negros o uban pang mga dapit diha. Kumusta lang Brother Elmodam Flores, may muntag nimo brother, o sa tanan na lang kanyo diha nga naminaw o nag-view sa ato nga programa karon. So kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa pagpakig-uban nining duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, mga kahigalaan sa nato nga naglantaw karon sa atong programa, pinagi sa Facebook diri sa probinsya sa Masbate. Good morning sa tanang taga Masbate. Atong mga pinalangga diya nga mga viewers, diya Silutungan Masbate, diya sa Katayngan sa Placer o uban pang madapit diha nga nagtan-aw mo karon sa ato nga programa. O niya mga suki sa nato nga mga tigpaminaw o mga viewers diri sa Biliran Province, no? Maayong buntag sa tanang taga Biliran. Good morning sa ni Brother John Serenio. Good morning nimo bro. O sa tanan nato nga makaigsunan, makalagari sa pamilya diha. Tanan gayud niyo diha ato nga gina-welcome nining sayos kabuntagon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya, tanan natong mga kaigsunan o makaigalaan sad mga viewers o mga listeners nato sa atong programa nga naminaw diha sa ang uban naminaw sad sa mga lanog sa mga sound system diha dapita sa probinsya sa Leyte. Kamong tanan sa gihapon kinasingkasing mo namo nga
gina-welcome ang higala sa pagpakiguban karong buntaga o pag-participate dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So pwede mo kapadangat na mga messages diri no. Good morning di sa tanang taga Ormoc nga always nagapaminaw. Good morning di sa mga Disor family. Mga tigpaminaw nato di sa Merida diha sa Baybay Leyte. Good morning lang brother sa Nico. O niya, uban pa diyang mga listener sa tanang taga Palunpon Leyte, ato nga gina-welcome. Mga tigpaminaw nato, dias Isabelite, dias Matag-Ob Leyte, sa Kananga, ato nga gina-welcome di ang tanan. O niya, bisan pa man dito sa San Isidro, Leyte. Good morning sa tanang taga San Isidro. O niya, tanan nga taga Kalubian Leyte, mga tigpaminaw sa nato, mga viewers diya sa Tabango Leyte, o dinhi sa Bilyaba, Leyte. O niya atong gipasalamatan ang atong makaigsunan sa biha nga nagagamit ang uban og mga sound system sa paagi nga makashare po sila sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. Salamat lang brother Jose Incienso Sternate diha sa Bilyaba. Nas Ma'am Gritzy Nubila, guban pa nato dihang mga pinalangga nga mga listeners o mga viewers sa ato nga programa. Ato sa mga suki nga tigpaminaw diri karon sa Lower Kagkagan sa Camotes Island. Maayong buntag sa tanang taga Camotes nga nagasunod, nagapaminaw sa ato nga programa. Atong gina-welcome ang tanang taga Camotes Island. No? Labi na diya sa Lower Kagkagan. Lanog-lanog na di atong programa tungod kay naay mga trumpa ni Brother Tato Sotilo. So, Brother Tato, salamat og mga silingan diyang naminaw, tanan diyang naminaw karon og nag-view kinasing-kasing Monaco higala nga gina-welcome karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Mainguman sa tanan nato mga listeners og mga viewers diri sa isla sa Bantayan. Lanog ni atong programa sa Bantayan Island. Naglangkob sa tulo ka mga lungsod, Madridejos, Bantayan og sa Santa Fe. So Dios Madridejos, maayong buntag yung tanan atong mga pinalangga og mga sukin tigpaminaw no Dios Madridejos. Good morning ni Brother Jameson de la Cruz uban siyang family. Anya Dios mga orbita atong gina-welcome mga Tiyaktak family. Uban pa diha natong mga kahigalaan og mga kaigsuuna no. Pwedeng maka-text mo din, kapadangat mo din mga mensahe, mga kahigalaan. O niya, mga yosad mi og feedback gihapon diha ninyo sa mga lugar nga nagmonitor sa radio, Stro Radio, kung kumusta man ang signal nato diha sa inyong mga radio, ang inyong mga dapit, no, location ninyo, tagay mag-feedback kay na-updated na maguni ato nga ang DYCM din FM station is Bugo ang 100.5 nabalik naman sa normal sa unang panahon katong naigo sa kilat o niya okay na o niya gipakusgan pa yun. So tigay mi og feedback kung tin-aw na ba diha sa inyong mga lugar ang ato nga programa dinhi sa DYCM Bugo Adventist, no? Maimbuntag sa tanang taga lungsod sa Bantayan o niya atong gipasalamatan diha ang mga kaigsunan nato nga nagagamit og mga sound system. Good morning nun la ni Brother William Tadlas o niya mga Cordoba family sa diha sa Bao diha atong gipangumusta diha ang tanan. O niya ngadto sa kang Brother Cotijo diha sa Circulo Tikad. Brother Cotijo, maimbuntag nimo uban sa imong family o mga silingan diyang naminaw sa lanog sa imong sound system. Mainguman sa tanto makikilaan dito sa isla sa Lipayran. Kay sa una, naabot sa tadiyag Lipayran. Nakahimo ta og crusade diha sa Pasel, Lipayran, nga tos buntay, no? Mayong buntag kaniyong tanan diha sa Lipayran. Niya atong pasalamatan si Brother Lucernas sa iyang trompa sa naglanog-lanog diha. Niya tanang taga Doong og taga Butiges. So, nakita na to sa Facebook ang paspas kayong pagkatrabaho sila nga church, no? So dako nga church nila diha sa Doong, apel na Butiges kay
Mauram na silang dapita diha. So good morning yung tanan no diha sa dihan dapita. Tanan na to makaisunan, mga brothers and sisters ya, mga friends, atong gina-welcome karong buntaga sa ato nga tulumanon. Good morning sa tanang taga Isla Silagon sab, atong mga brothers o mga sisters diha karon ug uban pang mga island diha sakop sa lungsod sa Bantayan. Unya diri sa Santa Fe sab daghan sa tag mga tigpaminaw. Mayong buntag ninyo tanang taga Santa Fe ato makaigsuonan. Good morning diha sa NHA sa National Housing diha sa Santa Fe no. Unya atong pangumusta si Brother Jeremiah Humula uban sa iyang mga suod sa kinabuhi diha mga silingan nga naminaw. So atong gina-welcome tanan ug pasalamatan sa nato si Brother Lot Billy Abrili diya sa Ocoy, Santa Fe. Nagagamit nag iyang sound system diya. Badlot, may buntag nimo uban siyang family. O niya, tanan nga taga Selion atong ipangumusta. Diya mga Alip family, no? Mga Alolor. Ato ng mga suod sa unang panahon sa diha pata. Nag-crusade ta diya. O niya, hantod na mugna ang church diya sa Selion. O niya, mga tigpaminan to diya sa isla sa Hilantagaan. Diri sa Islas Kinatarkan atong gina-welcome di ang tanan mga tigpaminaw na so dato sa diri sa isla sa Hibitngil og dinhi sa Malapascua Island na naputay church sa Malapascua og diha sa Carnasa mayong buntag ng tanan. So kutob sa naminaw diha karon ato nga gina-welcome sa aton tulumanon. Pwedeng makaparticipate sa mo higala karong buntaga sa atong mga diskusyon. Kanya tanan nato mga listeners o mga viewers nato dinhi sa mainland Cebu. Ning pangisgutan nato mga abot ni sa signal sa radio. O niya mangumusta lang mi ninyo nga kung kumusta man ang signal karong buntaga sa inyong mga lugar no. O niya maabot man ni atong programa sa mga kabukiran, mga tumoy sa mga kabukiran sa Masbalanban, sa Magsaysay. Good morning niyong tanan, mga tigpaminan to diya sa Asturias, diya sa Tuburan, diya sa Makabukiran, atong gina-welcome. Mainguman diri sa Tabuilan sad. Good morning diya sa Olivo diya mga Mahinay family. Atong gina-welcome. Yes, Brother Dodo do Plazad, madasigon o abtikon po na nga evangelist, no? May buntag ni Brother Dodo. Kanya good morning sa tanan ta Kalumbangan. Tanang taga-Dalid nga always naminaw atong mga brad o mga sis diya, mga friends. O niya tanan atong matig paminawan sa diri sa Gimpilakan. Labi na diya sa mga pikit-pikit family, may buntag no, mga Alfornon, sila Sister Roslyn, uban siya pinalanggang bana, ilang pamilya. Atos mga Tirana family, pamilyas mga Golbin, atong gina-welcome, Samson family. O tanan-tanan diha nga naminaw diha sa Gimpilakan. Good morning sad ni Brother Maning Masbang. So, Brother Maning, may buntag nimo uban siyong family. Lang Brother Pipi sad Brother Pipi or Sabya diha sa dinhi sa Sabah, may buntag Brother Pipi. O sa atong mga kaigsunan kahigalaan sab dito sa Carmen diha sa Katmon, binan ng Brother Mario Alquizar nga always na mag-text, magsunod sa itong programa. O niya mga kabukirang barangay diha sa Katmon, diin lanog kini atong programa sa mapananglit diha sa Santikan, kay nakaanha magyudtaan ng Santikan nga bukid kay kinatumyang bukiran diha sa Katmon. O niya diin to atay church dito. O niya always silang naminaw sa atong programa. Mga tigpaminaw sa nato diya sa Agsuao, Katmon, diya sa Bungyas. Tungod kay karong panahon na nanay simbahan diya, akong nahibawan, nagitukod tungod kay namanggoy na nga Adventist po diya sa ato nga program, sama nila sa mga komendador family, lay minister na sa Catholic, o niya sa ilang pagsunod kanunay sa ato nga programa, ilang nasuta ang kamatuuran, gisusi po nilang Biblia, niya wa na sila kapugong sa ilang nag-iliwaros nga pagbati sa kamatuoran nga ilang nadunggan, isa ka higayon ana, nangita gyud sila simbahan atol sa Bado gikan sa 6 buntag, niya nakaabot sila
kay nakadong sila simbahan dito sa Antica, nakaabot yun sila to mga alas 10 buntag. Lipay kay sila nga nakakaplag sila simbahan sa mga tao nga nagbantay sa adlaw pahulay, Seventh-day Adventist. So malipayon sila karon nga Adventist, nya murag kun wa ko nasayop yang misis o sa catechist pod, lay minister og catechist, no. Salamat kayo mga komendador family. Salamat sa mga kanoy niyong pagpaminaw. Nya mga silingan niyo diha, no. Mga nagtigpaminaw makahimo mo sa pag-text mo higala. Mutangilag lugar pod kundi nagsukad parang mahibaw sad mi dinhi, no. Ani ato mga pinalangga nga tigpaminaw diha sa Kabukirang Barangay sa Sugod. Daghan po kayo ng mga tigpaminaw sa Sugod. Daghan sa tag mga kaigsunan diha. Nahimong atong kauban sa pagtuo tungod sa ilang kanunay nga pagsunod sa pulong sa Ginoo nga atong ginahisgutan dinhi sa kahanginan. O niya mga suki nato sad nga tigpaminaw diri sa Bourbon, diha sa poblasyon, maayong buntag. O niya ngadto sa mga tigpaminaw nato diha sa Lao, sa Barangay Lao, Bourbon. O niya mainguman sa mga suki natong tigpaminaw diha sa Bundo, Bourbon. Kumusta ding makataraha diha family? Ang adto sa mga Orsal, mga Morelio family. O uban pa nato dihang mga Brad, mga sis. O niya ngadto sa mga friends nato diha. Welcome. Diha sa Calabira sab. Maayong buntag nasa tay mga kaigsuunan diha nga tigpaminaw sa radio niya karon nangahimo silang mga Seventh-day Adventist. So thank you kaayo, no. Diha sa Calabira, dool na sa Lugo, murag siguro murag dool na sa Kahil diha sa Bourbon. Okay, atong mga tigpaminaw sab diri sa Barangay San Jose, Bourbon. Lanog-lanog ni atong programa diha ug atong pasalamatan sa kanunay si Brother Rodrigo Villamor, uban siyang pinalangga ang asawa, iyang mga anak karon, no, ilag ng patingogon ilang sound system. Ya kumusta ang ilang tanang mga silingan diha, mga buotan lang mo silinganan nga always sad nagapaminaw dinhi sa ato nga programa. Welcome kamutanan. Good morning lang brother Amay Pitogo, kining pamilya hasad. Nahimo po ning nakaalagad sa Ginoo, pinaagi po sa ilang pagpaminaw, panalanginan na sila sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan. Nga nila ni Brother Rolando Villamor, good morning no bro. O niya diha sa diri sa Tahigala sa Tabugon, no, lungsod sa Tabugon. Daghan sa tag mga suo diha karon atong ipangumusta sa Brother John Labitania yang family. O niya Lanster Remedios Montiliano and family, Lanster Dilma and family. Yan lang Brother Pipe Orsal diha, bro, may buntag nimo. O guban siyo makabataan, imong mga apo. O niya ngadto ni Brother Mandal diha sa Tabugon. Good morning ng tanan, no. O niya mga suki natong naminaw sa diri sa Labangon, Kanaw-Kanaw, o niya bisan pa man diri sa Managasi, Bourbon. Managasi, Tabugon. Daghan tag mga tigpaminaw diha. Labi na diha sa mga Elarcosa family, mga Romagos family. Good morning sad sa mga Saladaga family diha. Brad Ernesto Saladaga. May buntag nimo, bro. O niya nila ni Sister Irenea Soliano. Kini sila mga natawag ni pag-alagad si Ginoo. Pinaagi sa ilang kanunay sa gihapong pagsunod sa atong programa ni radio. So thank you kayo. Praise God nga ang Dios nagahikap, nagatandog sa makasing-kasing. O niya, mga Nano family, ato siyang gina-welcome. Mga Jordan family, di salamat, di Ilihan. O niya, bisan pa man diris barangay sa adiri sa Kandangas. O niya, diha sa sitio Mahayahay, sakop sa Kaduawan, no? Atong pasalamatan si Brother Bin Estor sa iyang sound system, naglanog-lanog karon diha, bago po na iyang Brother Bain nga sound system. Lanster Judith diya, o niya, kumusta ding mga Barili family diya, mga Arnoco family, o niya, kumusta ni Sister Igling sa diya, o guban pa nato dihang mga kaigsuunan, dasi kita kanunay, kay di na madugay, mubalik ang Ginoo, tungod kay paspas kayong nagakatuman, ang mga ilhanan, nga nagpahibalo nato, nga ninatas katapusang mga adlaw. O niya, kumusta dihang mga Alicos family,
Ani ngadtos mga pamilya sa mga maluluyon, may buntag no sa mga maluluyon family. Ani ngadto nila ni Brother Jomel Rosasinia. Bro Jomel, may buntag nimo uban sa imong family. Ato ning mga abtikon nga leader sa mga batanon kauban ni Brother Alvin. Ani tanang taga Eden atong gina-welcome ang atong mga suod nga makaigsuonan diha. Mga sirs, mga moms, kaninyong tanan, welcome. Good morning sa mga Agua family, ngadtos mga Risoor family, mga Arrogante family. Good morning sad sa mga Coralde family, mga Dimapi, mga Busutros family, ngadtos mga pamilya sa mga Roseliosa, atos ang gipangumusta ang mga pamilya sa mga Puentes, mga Alconten family. Ngadtos pamilyas mga Tirana, dihas Upper Kadwawan, o ngadtos mga Berunas family ng Brother Siloy, o uban sa atong mga pinalangga ang mga kaigsuunan dihan dapita sa Upper Kadwawan. Tanan nga taga Kadwawan, atong gina-welcome sa atong tanan mga listeners, mga viewers na to, og nagpaminaw sa mga sound system diri sa Libho. Tubag-tubag po ng sound system diyan nga rabas mga ibabaw sa mga kabungturan. Ang karaan yun diyang nag-hook up sa itong programa, sila si Sister Linda Kamay. Mga silingan diyang naminaw, ato nga gina-welcome. Diri po ta speakers pod kinatumyan sa bukid. Diha sa Little Hells. Naapod kang Brother Niljon Bersero. So duha na katrumpa nga naglanog-lanog karon diha, no? Nga naikanay na ang ato nga programa. Sa mga kabukiran o niya mga kabaranggayan mula pos na maabot na sa Mabuli, maabot na sa Panggamay, atos Kadwawan, so lanog-lanog na iyang trompa diya karon. Mga silingan diya, mga buutan nga mga silingan diha nila ni Brother Nelson nga nagapaminaw sa lanog siyang trompa karon. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa kini ang maayong balita. Good morning sad ni Sister Valentina, lipay sa iyo kay na siya nga maadto sa simbahan. Kana siya tigpaminaw gina sa atong programa. Bago na siya nabaptize. Sister Valentina Baga, salamat kayo, no? Nga inig-abot na mo dito. Tawanan na siya dito sa church. Okay, good morning sa tanang tagalibho natong mga brad o mga sis diya, atong mga friends, o niya tanan nga mga naminaw sab diri sa Kanagahan o sa Libaong. Ato gina-welcome, mga kaigsunan kay gala na to diya nga paminaw karon sa mga sound system na naglanog-lanog. Kang Brother Bernel Katakes, no? Lanog-lanog na iyang trompa diya, iyang sound system. Diha dapita sa Sitio Kakao. O niya, diri po ka sa dapit sa Panggamay po, tinubdan sa Panggamay. Naapoy mga trompa si Brother Aniceto Presilias. So whole family po na sila, mga tigpaminaw sa radio, nga natawag sa pag-alagad si Ginoo. So Brother Ani, may buntag nimo, Sir Flor. Upansin yung mga apo diha. Atong gina-welcome sa atong tulumanon karon. O niya, sa gihapon among itunol ang pahasubo sa pamilya sa mga Tunyakaw diha sa maragsakop manas Kanagahan ila ni anhing Brother Gerson Tunyakaw, siyang kamatayon. Nagbangutan niyang pamilya karon, so pahasubo gikan sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, atong mga suki nga tigpaminaw di sabdiri sa Kinawahan, tanan diyan taga Kinawahan, atong gina-welcome. Good morning na ni Sister Maridel. O niya dias mga Roseliosa family, atos mga Kaayon family, Brother Dake, Brother Arnel, o uban pa nato makaigsunan diya. Kumusta ang tanang taga Busugon, dinis sa Aluyong Baybay, o dinis sa Lambusan Zab. Atong gipangumusta diaghanta dihag mga radio listener nga nakapangalagad sa Ginoo. Sama sa pamilya sa mga pamilyas mga Buyuse. Good morning, no, mga Hapitan family. Aniya ngadto nila ni Brother Christian Lumihok, iyang tibuok ginang family. Brother Christian, may buntag nimo og sa imong family. Mga Prasco family dia, good morning.
tanan di ano mga ngadto sa mga Magdadaro family ato sang gina-welcome sa ato nga programa. O dirita sa Tambungon, daghan sa gaitag mga friends dia, mga kaigsuunan. Good morning ni Brother Roger de los Santos dia, na Brother John Notario, yung family, mga Sigarino family dia, o niya ngadtos mga Lecciones family. O niya atos ang gipahinuduman ang tanan nga taga-Tambungon, mga silingang barangays, nga kung aduna tay problema sa atong motor higala, nanay motor parts diya sa Tambungon. Kilid sa highway ginap. O niya atbang sa public market sa Tambungon, makita nimo sa kilid sa highway ang Advent Motor Parts. Ang Advent Motor Parts, moalagad na ninyo, abli na ilang tindahan gikan sa adlaw Domingo kutob sa Bernes, sirado kon Sabado. O niya gipanagiya ka ni Mr. and Mrs. Florida o Brother Remy Sigarino. So adto mo diha gala yan sa ilang tindahan sa adlaw Domingo kutob sa Bernes. Tanan nga taga Tambungon, tanan nga taga Anapog, nga atong masuki. Good morning lang Brother Pipe Dilaw diya, nga always naminaw. Nila ni sa pamilya ni Brother Norland Pagal. Niya ngadto sa mga Ikarma family. Ni Brother Sunny Mantos, may buntag ni Brother Sunny, uban siyang family. Niya tanan nga naminaw diri sa Bangkasan sad, nila ni Pare George Luna, uban siyang family. O niya, mga Negro family dia, atong gina-welcome. O niya, mga uban pa nato makaigsunan diri sa Kamansilis, no? Maimbuntag sa tanang taga-Kamansilis, mga brad o mga sis dia. Ato nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw. O niya, diri sa tahigala sa Manyo, ato sang pangumusta karon muntaga si Brother Elvis Peritos, mga Peritos family. Welcome sa itong programa. Uban pa nato ng mga suod ka Ismanio, diya sa Luok, San Remigio, o niya bisan pa man diri sa proper yun sa lungsod sa San Remigio. Atong pangumusta ko mga Samson diya family, mga Vargas Ibanez, Lopez family, o niya ngadtos mga pamilya sa mga Monteroyo. Good morning yung tanan. Niya ngadto sa mga Suson family des Bangkal, niya mga Likigan, mga Larga family, mga Kabatanya, mga Layon family diya sa Argawanon. Niya tanan nga taga Patag San Remigio, labi na des mga Anciano family, mga pamilyas mga Muraka, guban pa nato diya mga kaigsunan. Welcome kamo sa atong ang atulumanon karon buntaga. So dito ta sa Maya, good morning sab diha sa mga Monchedora family. O niya ngadtos mga Diheto family diha, mga Pipito, uban pa nato diha mga kaigsunan, kaigalaan. Welcome sa atong programa. Mga Punay family, ato sang gina-welcome, mga Marabong family, o niya mga pamilya sa mga Miralles diha sa Lanao. Good morning. O niya atong pasalamatan si Brother John Punay, sa iyang sound system diya sa Talisay dan Bantayan. O niya ngadto sa mga Rosalihos family diya sa Kumbado, ngadto sa mga Pioneers family, mga Puyot family, mga Olasiman family, o tanan diha nga naminaw no diha sa Kumbado, mga silingang mga dapit, mga barangay diha nga always tagsunod, welcome. O niya ngadto nila ni Brother Duming Bunukan iyang family. Atong tanan nga mga pads diha, mga mads, mga brothers and sisters, mga friends nga always nagsunod. Kanasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Good morning sa tanang taga-Paypay, Nazareth, dias Bakhawan. O niya, dinhes Mahawak, good morning. Dias dang lungsod, Midilien. Ato sang pangustahon si Brother Edwin Goliamas, no? Maimuntag niyo bro. Mga De La Cruz family diya nga naminaw. Nila ni Brother Edic De La Cruz and family. Tanan diya nga naminaw karon, welcome. O niya, mga suki na itong naminaw dis proper sa lungsod Midilien. Labi na diha sa mga 5 family. O niya, mga Langgido family atong gina-welcome. O niya, atong pangumustahon sa ng atong maabtikon, madasigon, batanon nga municipal councilor diha sa Midilien. Si municipal councilor Raymond Olivar, oban siyang misis nga si Attorney Olivar. So, maayong buntag. O niya, good morning lang Brother Alex Cañada, Felipe Solira de Slamintak.
O ni atong pasalamatan si Brother Terbo Pobadura sa iyang sound system diha sa 108 Medellin. Good morning diya sa mga Lubitania family na Brother Nimuel diya. May buntag nimo bro. Tanan diya nga naminaw ato nga gina-welcome sa atong programa. Ano yung mga suki natong naminaw din sa Bugo City. Good morning diha sa Binabag, labi na diya sa mga bersero nga always nagsunod. Ngadto sa mga pamilya sa mga Olingay, mga Gabianoy family. Tanan diyang naminaw diya sa Binabag. Bisan pa man San Antonio ng Brother Lino. Almason, good morning Brother Lino. O niya mga tigpaminaw nito sa Anunang Sor, diya sa Norte, og dinis barangay sa Lapas, tagan sa tagtigpaminaw. O niya diya sa Kabangkalan sad, ato sang itunol ang pangumusta sa mga Lipaw-Paw family. O ngadto sa mga Aratsya family. O niya ato diang pasalamatan si retired Scout Ranger Isagani Aratsya nga nakakaplag po na siya sa kamaturan, pinaagi sa atong programa tungod kay ang Ginoo nagtabang sad kaniya sa pagsabot sa kamatuoran. Si retired Scout Ranger Isagani Aratsya niya nagamit siya karong nga sound system niyang lanog sab sa tuyo og tumong makashare siya sa pulong sa Ginoo ngadto siyang masilinganan. So Brother Isagani, salamat kaayo. O niya, good morning sa mga Bisabilia family diya sa Baas ng Brother Alan, nila ni Sister Amelia, o mga silingan diya tanan nga naminaw sa Baas, o dinis barangay sa Dakit, Bugo City, labi na diya sa mga Derder family. Welcome mga tigpamino nato diya sa Guadalupe, ng Brother Edsel Edisman, ng Brother Anister Ibing, uban silang mga kabataan, nila ni Ma'am Joy, nila ni Sir Merjon, atong ipangumusya tanan, o niya mga Humawas family, ngadto sa mga Baldusa, mga Idoliberio family, ng Pastor Hill diya, Idoliberio, o sakop siyang familia, ngadto sa mga Pilayo family, ato nga gina-welcome diha ang tanan nato nga mga kaigsuunan. O niya, good morning diya ni Brother Joel Seno karon. Bro, may buntag nimo. Kaniya ngadto sad sa mga tigpaminaw nato diha sa Libertad, bisan pa man diha sa Marangog o diha sa Tagasa. Labi na sa mga church members diha sa Tagasa Seventh-day Adventist Church nga nagasunod, nagapaminaw atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya dili ta mga igala sa Syukon, bisan pa man sa Nailon, taghantag mga tigpaminaw diha sa Nailon no, diha sa mga Lipon family, nga always nagsunod. Pamilya ni Brother Nelson Lipon, pamilya ni Brother Libby Lipon, o sa pamilya ni Anhing Jerry Lipon. Mga aktibo ka na sila. So good morning yung tanan. O guban pa nato dihang mga pinalangga nga mga kaigsuunan. O niya atong mga suking naminaw diha sa Lower Nailon, diha sa Panabilan. Good morning ni Brother Jerry Nailon bro, may buntag nimo. Nya Dios mga Oliamot family nila ni Sir Arthur, may bundag. O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Bulambaw, pamilya sa mga Canales, mga Berdida family, mga Mulihon family, mga Hilig family, o uban pa nato dihang mga suod kaayo nga mga brad o mga sisters. O niya atong gipahinumduman ang atong mga kaigsuunan dinhi sa norte. Kung naamoy mga okasyon higala, among i-recommend ninyo kung mo gamit mo og tubig nga safety nga tubig, pwede ra mong mo contact mahigala sa Advent Drops. Naaba kay number na Brother John? Kanang Advent Drops higala mo deliver na nato kana kung mo order tag mga safety nga tubig. Gipanag-iya ka na sa mga ansyano o ni Marlene Canales yang family. So, may buntag nun yung tanan no, nila ni Marlene Canales o niya mga ansyano family. So good morning. O niya tanan na to nga mga tigpaminaw din sa Gairan. Good morning ni Engineer Ernie Catayas yang family. O niya nanti awing sab nga lanog-lanog po na iyang radio diha sa tindahan.
Ya ginampakusgan sa may buntag ni Mutiya. O tanan na to mga naminaw diri sa daang carbon, pahinumduman sa nato ang Northern Cebu, nga kung ano natay na matikdan nga problema sa atong pananaw, nagdako lang huna-huna natong magbasa, unya nita kabasa kay magtaputay ng litra, unya nita kaklaro sunahan, ay nagdugaya higala, among i-recommend ninyo, doon lang pangitaa ang Icons Optical Clinic, no? Nga naana sila branch sa San Remigio, at bang sa Prince, kilid sa highway, ang Icons Optical Clinic, unya at the same time, ang Icons Optical Clinic maupoy nagdumala sa karaan jud nga optical dinis Bugo City, ang kadtong Viraki Lobitania Optical Clinic. So, ang Icons Optical Clinic sa Bugo City naana nahimutang sa ubos ras gaisano katong atbang sa karaan nga land bank. Makita nimo diyang Icons Optical, gipanag-iya kana ni Mr. and Mrs. Dr. Konkon Lobitania. Abli na sila gikan sa Domingo Kutob sa Bernes. Aniya mag-open na sila mga alas 9 ngadto sa alas 5:30 sa kada adlaw, no? Sirado sila og adlaw Sabado. Aniya kumusta daig may buntag sa mga makipig family ngadto sa mga pamilara nga always tagasunod. Good morning ni Sister Andrino diha sa Dakit, atong gina-welcome. Aniya diri sad sa ato sa pangumustahon si Brother Andy Nubal, bro, may buntag nimo. Aniya si Brother Oliver Kingidjensab din his Kayang. O tanan natong tigpaminaw diha sa Kayang, diri sa Palambato, diha sa Barangay Don Pedro, ug uban pang mga lugar karon nga nagsunod, naminaw og naglantaw sa tong programa. Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, ug uban pang mga nasod sa kalibutan nga nakig-uban kanato karong buntaga. Kamong tanan kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga programa karong buntaga. Sa di pa ko mopadayon sunahan mobasa sa mga messages, itunol ko kamo kang Brother John alang sa mga dugang mga pagpangumusta. Okay, daghang salamat Brother Libby. Mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Din siya nagpakamaayo sa matag usa ka nato nga bisan pa sa dagko na og katingalahang mga daotang mga panghitabo sa kalibutan apan sa gihapon ang Dios nagapreserbar sa atong mga kinabuhi. Again, welcome og sa tanan nga naminaw karon, kutob sa giabot ning atong Sibya. Dinhi ning atong programa kami magaingon sa inyo maayong buntag og dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Sa gihapon kami magaingon sa inyo padayunin ninyo ang pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Welcome. Okay, padayon ta higala adto sa unahan, no? Padayon ta ato ning sugdan pagbasa niya ni amay request nga kanta karong taod-taod ato ning i-play dinhi sa ato nga tulumanon, ato sa ning tan-awon ang kining awit nga atong nakita dinhi nga gi-request, no, kanta nga about sa when we all get to heaven, ato sa ning andamon dan higala. Okay, ato ning i-play karon taod-taod, no? So paabutalan ninyo karon taod-taod ato ning i-play kining music niya ato nang sugdan higala sa pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa comment section nato sa Facebook, no? Okay, ato ning sugdan pagbasa. Okay, atay mga daghan nga mga viewers, mga listeners karon buntaga. Atong tanaw ni si Sister G. Marie Kalapuan. Niya naminaw ni siya karon, nagtan-aw sa ato nga programa, tuan nanukad sa nasod sa Saudi Arabia. Niya salamat sa paglab, Sister G. Marie, o pag-pray dinhi sa ato nga tulumanon. Niya ato pong nakita dinhi si Climaco George NG. Maayong aga. So, maayong aga also Brother Climaco George NG.
O niya niya po Brother Rufino Moreno. Salamat po Brother Rufino sa pag-love o pag-pray sa ato nga programa. O niya po si Sister Leah Monies. Mayong buntag pads, alib. Nag-inusara man ka, duhami diri. Abot na atong kinakusgan. May buntag ni mo diha, Mader. Ani ato din pangumusta sad no atong mga kaigsunan o kahigalaan nato nga always gina sila nagapaminaw nagsunod sa programa. Atong mga silingan diha sa Mabuli man atong mga silingan kay Loyalize pong naminaw sa programa. Ani atong gipangumusta karon Lester PB, Pasyel diha sa Mabuli, Brother Junior Clavis unya ngadto sa Gutierrez family. Nya kumusta di ang mga Espinosa di family, mga saga nga always nagsunod. Adto sa mga Sumalinog, pamilya ng Brother Sensor, yung pinaiyang pamilya. Nila ni Rizal, nila ni Totron Ilanan, o nila ni Chari Adila Cruz Nugas, yung pamilya. O nila ni Sister Enelia Saga, nga tusad sa mga Serapino family, mga Lipalam, mga always gina nagasunod. Ngadto ng Brother Eric Sinoy o iyang family. Nila ni Brother Arturo Maglasang iyang family. Lanster Banisa, Maglasang tanan diha ang nato mga brad o mga sister just Mabuli atong gina-welcome nining kabuntagon sa ato nga tulumanon sa kini ang maing balita. So di pa'y mensahe si Sister Leah Monies, request ko pads balik ko nako may nag-ampo kanimo. Ato nang i-search karon Mads Leah. Okay ni Apos Klimako George NG, pwedeng mo request ko when we all get to heaven. Thank you. Okay, karon taon-taon ato nang i-play. O niya po si Richard Verden Velarde sa Toronto, Canada sa ni. Ato nakita nga always na siya nagsunod sa atong programa. Ang iyang mensahe, maayong buntag mga kapaglaom gikan diri sa Toronto, Canada. Salamat sa pag-pray, Brother Richard. Anya, salamat sa pag-love sa ato nga programa. Ato po nakita si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia sa Ninanukad. Mayong buntag kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon sab sa mga kaigsuunang tigpaminaw o sa mga nag-view ni ini nga programa. Kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang diha sa Saudi Arabia. Okay, ato sa ning lilion ning pikas nga screen mga higala, ato ning lagtaon atong mga kaigsunan nga nag-love o nag-like sa ato nga program, ato ni silang tagdon karon, ato ning basahon ang ilang mga ngalan karong buntaga. Okay, asa na to? Ato ning tagdon. Nia sila si Brother Rufino Moreno, Brother Ronilo Itang, Abner Dualio, Jodeth Pipito Baring Store, Tomaylo Linad Uwaik, Tris Jamin Jaime, Benjamin Casis, Meliod Silasol, Natalia de la Rama, Aniceto Priselias. Okay, niya pa atong tanawon ang mga Aritas Picas, ni apod si Brother Ronilo Itang, Brother Nelson Bersero, Nunahani Monterde Punay, Roselyn Mainit, Germany Puni, o ni apod Ronaldo Bragat, Nick Calipon, G. Merced, Rolly R. Codira, Ninia Nicole Somalinog, Climaco George NG, G. Marie Kalapuan, o si Nerfi Pedrano. So muni ato mga nakita higala dinhi sa screen. Anya niya po si Brother Rufino Moreno. Niya po siya mensahe ato ning basahon. Good morning ninyo, Bro Lib o Bro John. Please ko request ang sakayan. Thank you sa pagbasa. God bless. So ubay ning nag-request og kanta. So ato ning anamon higala sa pagdalit nga na kaninyo, no? Ari usa ta sa when we all get to heaven. So ni ang awit.
Okay, padayon to higala sunahan asay isa kaawit nga atong idalit kanay mga requested song manggod ato ning idalit gikan po ni kang Sister Leah Muñez may nagampo alang kanimo. So ato ni ipabati kaning awita. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulubon sana hinumdumi nga ginaampo ka. Panganod nagalibot ug daw mabagyuhon pagtuong mo gianod ikaw masulubon laungi nga ginaampo ka ning adlaw ug ang kalinaw umaabot na. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo. Ukon ikaw nagmasulubon ug nagainusara hinumdumi nga ginaampo ka. Kung sa imo pag-ampo kusog mo na luya, luha mo na nga tagak nasubukan siya nasayod sa imong mga pag-antos giampon niya ang ngalan mo sa Diyos. May nagampo kanimo sa tabang sa Ginoo.
Okay, niapay last nga song no nga atong idalit karon. Requested ya po ni nga kanta higala atong idalit no. Gikan po ni kang brother Ropino Moreno. Ang iyang awit may tungod sa sakayan. Atong idalit no kining awit. Sakayan nga kanta. Okay. Gusto ka bukanto ngadto sa langit aron makaupad ang mga taong himpin. Pangita ang sakayan, padulong dito aron sa imong pagpanay, ikaw makasiguro. Sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan. Basin ug lahi ang agianan, nga ila karon nga gipadulngan. Tara na, sakay na, niining sakayan padulong sa langit. Kaya ang Diyos mao'y nagmanihog, ang atong panasigurado. Daghan karon ang nagasid sa kadalahanan, nag-imbita ngadto sa ilang sakayan. Apan kinahanglan nga atong sigurohon, basin sa ibuno kita makaingon. Hinahanaan sa makadaghan ang imo karon nga gisakyan.
Okay, padayon ta sunahan mga higala ato sa ning basahon no ni ay atong nakita dinhi nga mensahe ni si brother ah, Duming Bunukan ato ni tanawon yang mensahe. Mayong buntag ninyong duha sa stasyon Brad John ug Brad Libby ug sa tanang nagsunod ni ining programa. Salamat Brad Lib. Salamat po Brother Duming sa pag-like, pag-pray nimo o pag-love sa ato nga programa. Niya po tayo atong basahon sa ato nga messenger. Niyagikan kang Brother Bernie Katakes. Kani umagad ni Brother Pat, Brother John. Ni iba na ni Sister Susan giniskilid po sa ato nga church sa kanagahan ng ilang balay. Kanya yung mensahe nga Kuya John maayong buntag nagchat ko ni Kuya Kuya Libby maayong buntag nagchat ko ni Kuya John dihito basin dili niya mabasa amo unta siyang i-invite nga speaker ugma sa gabi so ugma gabi ba John Lunes gabi kaya marag ilubong ni Martis mo siguro. Marag katapos ang bilar siguro na. Nga speaker ugma sa gabi sa Vigil. Kibali Lunes na. Lunes gabi na. Karong gabi marag na sa speaker. Marag Brother Nelson siguro, Bersiero karong gabi ugma, ikaw. Kaya kagabi man itong ako ang schedule. Ni nga speaker ugma sa gabi sa Vigil. Diri sa ila ni Tio Gerson. Kung bakante iyang schedule ana. So Brother John, sa imong kinini ang okay ra no katong inyong gichatwa gyud ako kay ang akong cellphone nga gamit ron keypad na lang kay naguba naman to nga ako ang kuan ako ang touch screen. Pwede hatag nimo imong number Brother John. Mao ni ang akong number nya textin na lang ko brad ha. Kinini ang textig gyud ko karon ang adlaw kay aron makakontak ko mao ni akong number. Please i-kuan ni i-punbok ni may lagi pog namina ron pud na namina ron Brad John kay mag-hook up magina si Brother Bernie naama siya mga trumpa gamit kada programa na to naging mulado yes, danog na magad man ni Brad Pat no? magad Brad Pat niya kinini ang Brad Bernie palihog lang ko ani nga number na ko ha niya kanana ang chati ko, text ko, unya kay aron nga makakontak ko nimo. Okay, mo ni akong number 0 9 0 91 48 22 59. Again, 0 9 0 91482259. Okay, salamat Brother Bernie. So maghuwat ko og kuan nimo karong adlaw chati ko kay ugma manis gabi ang schedule kay aron nga magkakontak-kontak ta kay usa sa mahimo na kong problema ang pag-anha diha kay nakalimot na ka. Kuan magod kana na ang sa kausaban sa panahon ba sa lugar unya dugay na pila na ka mga tuig so nalimot na ko. So please Brother Bernie nya salamat kayo. Hope nga okay ra mo dinha unya ugma pohon magkita ta no ugma pohon itugot sa Ginoo. Thank you. So kamo nalay communication Brother Bernie kung asa mo dapita mag-abot no. Yes. Magsugat ay kay pwede na magsabot mo si Brad John kay nakalimot yun siya sa lugar, no? Nakalimot siya sa dapit. Noon, naka-star may libaong si Brother John sa una. Pero karon dako kay kasaban. Mag-agi sa Prangko. Ato sa eskina ka Prangko mag-agi siya sa una. Daghan na mga maayo nga agianan gawas sa Kaprangko kay murag di gyud maayo ang karsada dito sa dagian. Sana sa akong target nga maka-communicate ko sa inyo Brother Bernie. Sa gianan unya salamat. Kino mo padayon to sunahan ningon si Marcelia Muñez unsay sakit pads kuan na nakuhaan mo nag isa ka kidney
sa na nag-function niya, wanan siya, kay madulain man iyang pamatyag sa kalawasan, sa na siya magpada ngadto sa doktor. Nangandam na siya siyang kaugalingon, kay gusto na siyang mapahuway, kay di na maantos siyang gibatyag. So namatay yun siya nga, naka-settle siya sa mga problema ngadto sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Okay? Padayon ta sunahan sa dili pa ta magbasa sa pangutana nga atong salo-saluan karon buntaga, atong hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa langit. Daghang salamat nga hangtod niining mga higayuna. Gawas nun pa ang pulong sa kaluwasan nga masabod dinhis kanginan. Tuguti nga kini nga programa imong panalanginan nga magdala kinig daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Amen. Panalangini ang tanan nga mga tao karon nagapaminaw, ang mga magtutuo na, palig-una, padasiga ang ilang nga pagtuo, ang mga naa pa nagkinabuhi sa ila sa kalibutanong mga butang o kalibutanon nga mga panghunahuna, hayagi ang ilang mga salabutan ug ibutang sa ilang kahunahuna ug kasing-kasing Ginoo ang paghigugmas pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Lamdagi sila nga pinaagi sa imong pulong nga ilang ginapamatian, ilang mahangpan ug masabtan ug sila imong kabigon sa pag-alaga diha kanimo. Gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Okay, ato ning lantawon higala ang ato nga keypad nga cellphone. Okay, og maayong buntag Kuya Libby, Bajon og sa tanang naminaw karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya. Salamat no gikan po ni kang Sister Philly Adisor. Di pagyo iyang mensahe. Og Kuya, palihog ko ninyo, Brajon, tabang ampo sa Ginoo nga iya lang taon panalipdan sa mga dautan og disgrasya ang among anak si Jandre. Salamat. Okay. Insa ni Sister Tilly So, Disor? iyang anak ni Sister Philly Disor si Brother Jandre. Nga naman si John Ray mo abroad? Ambot iya maning mora man wa man siya Okay, ni okay, mayo. sis. Okay na John Ray Disor. Iya lang gihangyo nga panalipdan gikan sa mga daotang disgrasya. Yes. Okay. Mo naman gina ang atong mahimo ang pagpangamuyo o pagpangalyupo gyud sa Ginoo. Niya pod si Brother Tutron Ilanan, mayong buntag Brother Libby o uban diri sa amo Brad ang gipaminaw ang live coverage sa sinulog, pero ako Brad always jud kong naminaw nimo kada gabi o kada Domingo sa buntag. Loyalist kini si Brother Tutron Ilanan atong silingan. So mayong buntag nimo Brother Tutron o sa tanan natong masilingan des mabuli nga loyalist sa ato nga tulumanon dinhi sa Okay, radio. gipasalamatan ko na Brother Tutron ang imuhang kuan no. Ayaw lang katingala o kay bulong niya na kay ang kadaghanan nag-monitor sila sa nag-live sila sa kalihukan sa sinulog, dili gina nimo maiwasan tungod kay ang yawa maghimo og mga paagi nga ma-divert ang kamaturan di sunahunag kasing-kasing sa tao kung bagay sa negosyo pa kupitin siya. So dalaygon ka nga wa ka magpadala ang imo nga gipamatian mo kanunay ang tinuod nga kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios o sa ang Dios magapanalangin nimo sa imong kinabuhi o sa imong pamilya. Okay, moadto na ta Brother John sa pangutana nga may atong tagdon karon. So moondang taron mga alas 9:25. Okay, morning Brad. Ang sa amo pod religion kay dili man mi RCC. Ang amo pod baruganan sa among baruganan sa mga protestante, Bible and the Bible alone pod. Pero nganong lahi man lagi ng inyong pagpanudlo nga sa panahon sa New Testament
wala naman na ang Ten Commandments og Sabat kay pagtuo naman ato karon og Sunday naman sab for the Christian kay sa mga Hudiyo raman ang Sabado, Brad. Abi unsay inyong answer ani gikan kang Brad Terrio. Okay, salamat. Mao ni pangutana nga atong tagdon karon, ako ning utrohon pagbasa parang makakatch up mo higala o gusto mong mo contribute o mga tubag, so makahimo mo higala. Akong utrohon, morning Brad. Ang sa amo pod religion kay dili man mi Roman Catholic Church. Ang amo pod baruganan sa mga Protestante, Bible and the Bible alone pod. Pero nganong lahi man lagi nang inyong pagpanudlo nga sa panahon sa New Testament wala naman na ang Ten Commandments o Sabado, Sabat, kay pagtuo naman ang ato karon og Sunday naman ang Sabbath for the Christian kay sa mga Hudiyo raman ang Sabado, Brad. Unsay inyong answer ani gikan kang Terrio, no? Salamat sa nindot nga pangutana. Onya niya pa'y atong basahon di ay mularga na siya onyang hapon kuya sa Manila adto Cavite mag-missionary siya. Kuya, mo na That's itong good. 1,000 missionary de Everjon mo din katong John nga nag-text na to, no? Nga mularga na siya kay mo join siya sa missionary. Salamat kayo. Nindot kayo na nga desisyon sa imong anak, Sister Philly. Okay, atong tas pangutana, unang mutubag ani si Brother John, o niya akong tapuson mga higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Ato usa ning anam-anamon. Ang napulo kasugo wala na. Matod pas pangutana, ang adlawng igpapahulay iyara na sa mga Hudiyo for the Christian Sunday. Niya matod pa nganong lahi ang inyong mga pagpanhudlo. Natural na. Basta magtudlo gani ka og kamatuoran, malahi magyud sa uban nga mga gipangtudlo nga wa sa kamatuoran. Unang-una, kung atong ilhon ingon niini, sa Juan 17:17 nagsulti, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Remember ang pulong sa Dios kamatuoran. Tandaan nato na. So niya pa, Juan 14:6 ingon si Kristo, ako maong dalan ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa amhan gawas kun pinaagi kanako. So kamatuoran, si Kristo ang pulong sa Dios kamatuoran, si Kristo kamatuoran. So niya pa ang gihisgutan sa Biblia nga kamatuoran gihapon sumala sa gihisgutan dinhi sa Salmo 149 gihisgutan dinhi nga ingon ini ang gisulti nga ang kasuguan ingon gihisgutan dinhi sa Salmo kapitulo 149. Ato ning basahon kay aron ba nga makuha, maubitaw nga matingala mo, mahibulong mo, ingon mo nga nung lahi ra ang inyong pagpanudlo. Natural. Balikon ako, malahi ang atong pagpanudlo tungod kay nga naman, kung itudlo ang kamaturan, malahi gyud. Kung imong tan-aw dinhi nga ang kasuguan, mao ang kamatuoran. Si Kristo kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran. Busa malahi gyud ang pagtudlo sa pagwali kung ang nagwali kadaghanan dili ang kamatuoran ang giwali. So mahitungod ni anang kamo Protestant, Bible and the Bible alone. Pasaylua lang gyud ko nga diha ra gyud na sa inyong baba kanang gipamulong ninyo nga ang inyong mga pagtudlo Bible and the Bible alone. Kay kung tinuod pa nga nagapanudlo mo
Bible and the Bible alone, nga duman nga niabot man sa inyong hunahuna nga wala na ang napulo kasugo. O, tandaan nato ha, si Kristo ingon nga siya ang kamatuoran. Sumala sa Juan 14:6, ingon ni Kristo, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Kanang inyong giingon nga wala na ang napulo kasugo, maunay butang nga dili gyud na mutakdo sa giingon ninyo nga ang inyong pagpanudlo Bible and the Bible alone. Kay nga naman, wa mana itudlo sa Biblia nga wadon ang napulo kasugo o ang kasuguan sa Dios. Si Kristo namulong si Kristo, bantayan ninyo ha, sa Juan 10:27, ingon si Kristo, ang akong mga karniro nakaila kanako ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Tandaan, ang ipamulong ni Kristo, ang mga iya nagsunod kaniya. Karon niya ato ning tan-aw no. Dinhi sa akong basahon na sa The Living Bible, pero bisan pag dili kini nga translation or version inyong mabasa, inyo gihapon na nga masabot nga naghisgot mag New Testament o New Testament ni. Akong basahon na sa The Living Bible sa 18 hanggang 21 sa kuan sa kinini ang Lucas. Lucas 18 hanggang 21 ingon ini. Once a Jewish religious leader asked him this question. Usa sa mga pangulo sa mga Hudiyo sa relihiyon, nangutana niya ni pangutanaha, good sir, maayong magtutudlo. Ako lang kuano ni kay naa magoy mga bata pod nga naminaw. Good sir, maayong magtutudlo. What shall I do to get to heaven? Please, seryosuha kining mga butanga ang inyong nadungog og nabati. Ang pangutana sa maong tao, what shall I do to get to heaven? Unsa may akong pagabuhaton aron ako makasulod sa langit? Mao ni ang pangutana. Unya ang tubag sa atong Ginoo, do you realize what you are saying when you call me God? Imo bang napamalandong o gipamalandong ang imong pagsulti o pagtawag nako nga ako maayo? Tanaw ha? So si Kristo giila nga good master, good teacher, maayong magtutudlo. Tungod kay si Kristo maayong magtutudlo, ayaw ninyo pulihi sa inyong mga magtutudlo diha sa inyong simbahan o sa inyong leader si Kristo. Nga naman, maayong magtutudlo si Kristo o niya inyong ilisan, inyong pulihan sa mga magtutudlo diha sa inyong pundok. Niya ang itudlo sa maayong magtutudlo nga si Kristo. Ingon ni Kristo, do you realize what you are saying when you call me good? Imo bang gipamalandong ang imong pagsulti nako nga ako maayo? Jesus asked him, si Jesus nangutana kaniya, only God is truly good and no one else. Ato ginang ibutang sa atong salabutan nga walay tao nga atong ilhon o dili nato ilhon ang atong kaugalingon nga kita maayo na gyud. Kay si Kristo man siya, only God is truly good and no one else. Ang Diyos ra gyud mo'y maayo o wa nagyulain. Unya nag-ingon dinhi sa 20. But as to your question, apan may tungod sa imong pangutana, you know what the 10 commandments say. Nasayod ka og unsay gisulti sa napulo kasugo. Nya maingon mong wa na nang napo kasugo. Dili na mahitabo nga matinuod na ang inyong gisulti nga Bible and the Bible alone ang inyong pagpanudlo kay gitudlo sa mayong magtutudlo nga si Kristo dinhis Biblia sa ingon sa maong tao matud pa sa nangutana, what shall I do to get to heaven? Unya nag-ingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. Tanaw ha? Unya karon kun imo ning tan-aw dinhi ipadayon nato pagbasa. Nag-ingon, nasayod ka kung say gisultis na pulo kasugo. Don't commit adultery.
dili ka manapaw. Bikuno huna-huna bagong tugon niya, diin man ni nasulat sa Exodo Kapitulo 20. It means nga ang maayong magtutudlo, nagtudlo sad na sa mga butang nga naas da ang tugon, dinhis bagong tugon. Ingon dinhi ni Kristo, don't commit adultery. Dili ka manapaw. Karon, nganong nahitabo man nga dunay mga manapaw? Ang bana, mga bit, ang asawa, mga bit. In short, nanapaw. Nganong nahitabo man ni? Kay naa sa huna-huna o kasing-kasing sa tao ang dili na pagsunod sa napulo kasugo. Mo na ay nahitabo. Unya, kung naasay mga tao nga nagtudlo inyong nadungog nga wa nang napulo kasugo, kay pagtuo na lang, astilan. Delikado na. Unya, bantayin ninyo ng inyong mga asawa, bantayin ninyo ng inyong mga bana, ni anang mga magtudlo nga wa nang napulo kasugo. Nga naman, manapaw na. Unya, sunod, gisulti din don't murder. Nganong daghan sa mga tao karon nga mupatay. Magpamatuod nga sila insakto, sila mo'y tinuod, magdakunuhay sa ngalan Church of Christ, pero mupatay. May uwa nang napuk sugo. Unya, og makasa na sa mga sugo, des napuk sugo, dag sibat-sibat, dag tago-tago. Nga naman tungod nis mga tao nga wa na sa ilang kasing-kasing ang napulo kasugo. Don't murder. O klaro kayong itudlo ni Kristo, po kasugo Sunod, nag-ingod din don't steal. Dili ka mangawat. Nga naman ron, tanawa ragon. Ang mga tindahan ron, ilan nang iparol up, nga naman. Tungod kay naay daghang manglungkap, naay daghang mangawat, kay mga tao na ngawa na sa ilang huna-huna o kasing-kasing ang napulo kasugo, mangawat na, ingon dili ka mangawat, unya naapadugangan pa sa mga tao nga nag-angkon, nagtudlo, nga sila mo insaktong kamaturan, pero ilang gitudluan sa dili pagsunod sa kasuguan sa Dios. Munang mopatay, mangawat, manapaw. Unya, nagsunod, nag-ingod din don't lie. Dili ka magsaksi og bakak. Adunay daghang mga tao nga na himuan og sala gikan gyud na sa mga bakakon nga mga saksi. Mo na nga ang uban ning tao na nga priso sa wa lang giigo nga rason o katarungan. Mo bitaw na nga ang prisuhan matud pa nila para ra na sa mga tao nga way katarungan. Kay bisag sad-an ka pero maay kang mga tarungan, di ka mapriso. Pero bisag wa kay sa, pero wa kay katarungan, priso ka. O doon na may sa, may mga tarungan, musibat na lang, mutago na lang. Nga naman na, ilang gilapas ang napulo kasugo. Ano yun? Don't lie. Napulo ni kasugo, di ka magsaksig bakak. Nag-ingon din ni, honor your parents. Tahuro ni mong imong mga ginikanan. Nganong daghan sa mga anak ron. Nga wa na'y tahod sa ginikanan, nakulangan sa pagtudlo sa napulo kasugo. Mao na nga naay mga tao karon nga nagtuglo wa na napo kasugo, dako kay natabang napuno sa kinaiyas mga anak nga wa na'y pagtahod ngadto sa mga ginikanan. Ay ngayon din honor your parents. Unya gingon and so on. Unsa maning and so on? But ipasabot og uban pa. Karon niya, ipadayon na to pagbasa dinis 21. The man replied, tanawa, the man replied, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Tanawa ninyo ning mga bakakon nga mga magwali dinhi sa malambuon o malinawon nga syudad sa Bugo. Daghay magwali dinhi. Madomingo, masabado, mahuybis, daghay magwali. Pero ang giwali, wa nang napulo kasugo kay way makatuman, ana. Unya, ang giingon nini, matud pa, I obeyed every one of these laws since I was a small child. Ako na nang gituman ang tanan sukad pa sa akong pagkagamayng bata. May ngomong way nakatuman?
na ingon mong di matuman ang napulo ka sugo, ang kasuguan sa Dios, bakak na. Ha? Nahibaw ba mo og unsay sikreto nga matuman ang kasuguan? O niya o. Gitudlo man ni Apostol Pablo pod, gitudlo ni Kristo, natural nga kining programa nga inyong gipamatian, mo po'y gitudlo. Ha? Mahins na pulo kasugo, nagtudlo si Kristo. Nagtudlo ang mga apostoles. Kini nga programa nga inyong gipamatian, nagtudlo po sa gitudlo sa mga apostoles o sa gitudlo ni Kristo. O pamatian ninyo, sumala din sa Roma Kapitulo 13, versikulo 8 hanggang 10. Ingon ni ini ang gisulti din ni ini. 13, 8 hanggang 10. Nag-ingon din niyo, matod pa. Ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay ang usa sa usa. Timan niya, love one another, dili kay another love one. Tandaan na to. O niya, ang giingon din kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Ang paghigugma sa imong isig katao, nakaunsa kas kasuguan, nakatuman. Unya ang mga bakakon nga mga magwawali, muwali, nga wa nang napulo kasugo, kay way taong makatuman ana. Wa man na itudlo sa Biblia. Unya mo ingon ta, Bible and the Bible alone ang mga pagtudlo? No way. Kay dili na mo'y gipasabot o gitudlo dinhi sa Biblia. Ang nahigugma sa iyang silingan, nakatuman sa kasuguan. So, di padayon na kong basa. Ang mga sugo nga nagaingon. Samning sago ang gaingon. Niya, ang mga sugo nga nagaingon. Ayaw pagpanapaw. Tanawa. Napulo man ni kasugo, ikapitong sugo ni, des napuk sugo sa Exodo 20. Sunod, ayaw pagpatay. Ikaunom ni nga sugo diha sa napulo kasugo des Exodo 20. Tanawa. Unya, sunod, nagyon, ayaw pagpangawat. Ikawalong sugo ni des napulo kasugo des Exodo 20, ang dili ka mangawat. Ayaw pagkaibog. Ayaw pagkaibog og ang bisan unsa nga sugo kinahanglan nalangkob ni ining mga pulunga nga nagaingon, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mo maghimog daotan ngadto sa silingan, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. I repeat, busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Therefore, nag-ingon si San Pablo, ang nagahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Ang mga bakakon nga mga magwawali, ang mga bakakon nga mga magtutudlo, ang giwali, ang gitudlo, wa na nang napulo kasugo, kay way taong makatuman ana, anang napu kasugo. Dinhi sa, dihay nagwali, ako gyud mismo naminaw, adlaw ng Huwebes na, dinis bugo, nagwali. Kung doon, na mato pa siyang wali, ako gyud naminaw, mato pa siyang wali. Kung doon ay taong moingon nga nakatuman siya sa kasuguan, los-los nimo. Gigamit gina nga word, los-los nimo. Wagay ka katuman sugo si mong asawa, sa napok sugo na. Pero ang gisultis Biblia, lahi, natural. Nga moingon mo nganong lahi inyong mga pagtudlo, kay ang pagtudlo nga kamatuoran, lahi gyud sa dili kamatuoran. Si Kristo nagtudlo nga tumanon ang napulo kasugo, ang mga apostoles nagtudlo nga tumanon ang napulo kasugo, o kini nga programa nga inyong gipamatian nagtudlo po dinis kahanginan nga tumanon ang napulo kasugo. So tingali nasabtan nyo ng bahina. So kung nagingon pagtuo na lang, ay dili man na nagsugo ang pagtuo nga supako nimong napulo kasugo. Roma 3:31 nagsulti. Matud pa, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mga pagtuo? Hinunua wala gayod. Gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Kung doon na tinuod kang doon na kay pagtuon natural, imo ipabarog ang kasuguan. Galatia 3:24, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarongon sa pagtuo. Unsa ang kasuguan? Mag-aagak, ngadto kang Kristo
aron ta pakamatarongon sa pagtuo. Well, ang pagtuog ang kasuguan o ang pagtuo dili na magkabulag. Ingon ini ang gibati ninyo nga kalahi sa among pagtudlo kay nganuman lahi manggod ang inyong gitudlo, wa man na itudlo sa Biblia. Karon, adto ta sa gisulti nga ang igpapahulay para ramana sa mga Hudiyo mauna pud na ibutang nga dili gid na mohaom sa giingon Bible and the Bible alone. Kay way gisulti sa Biblia nga ang adlawng igpapahulay para Sabado para ras mga Hudiyo kay ang Christian Domingo. Nganuman tungod kay ang Domingo igpapahulay kana nga balaod o sugo nga iya sa tao. Samtang ang Sabado balaod o sugo kana nga igpapahulay nga iya sa Ginoo. O ang adlawng igpapahulay ikaupat kana nga sugo diha sa napulo ka sugo. O tandaan nato na karon niya. Kung ang adlaw nga Domingo mao ang igpapahulay sa mga Kristiyano, palihog ug doon na may mga Protestant na minaw ron diha ubang magbasa sa Biblia, labi na gitong naay 5 ka buk Biblia. Palihog tabangi mi sa pagsulti sa kamaturan dinis kahanginan. I-text dire. Nahatag naman ay namo kanunay among number. I-text dire. Kung asa mabasa o makita sa Biblia nga ang adlawng igpapahulay sa mga Christian Sunday. Sunday. Kay I tell you, dinis kahanginan, kinsa ang mga Sunday keeper dili na Christian. Pagano na kay kanang adlaw Domingo, kanang Domingo mauna ang adlaw nga gigamit sa mga pagano sa pagsimba sa adlaw sun worshiper, SUN. Ang SUN ilang giri sa ilisan og mo nang nahimong SON, Son, but pasabot Son of God. Pero ang tinuod nga pagkasulti, ang nagbantay og Domingo nagbantay na sa adlaw nga igpapahulay sa mga pagano, not for the Christian. Pero alang sa kamatuoran, kung tinuod ang inyong gibarugan, please i-text dire kung asang bahina dapitas Biblia makita nga ang Sunday is the Sabbath day for the Christian. Nga naman si Kristo gyapon nagsulti Juan 10:27, ang akong mga karnero nagsunod kanako. Tanawa ra gud unsay gisulti dinhi. So Lucas kapitulo 4 versikulo 16, nabatasan ni Kristo. Tanawa, Christian Christian ka? Anita kang Kristo. Nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw nga igpapahulay, tua siya sa sinaguga, but pasabot simbahan. Karon ang nag-angkon nga Christian, Sunday man lagi ang inyong batasan. Pero ang batasan ni Kristo, Sabado, Saturday. Unya ang inyo Sunday. Akong basaho dinis the Living Bible sa 4:16 sa Luke. Unsay gisulti dinhi. Ingon ini ka tinaw. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home. Si Ginoong Hesus miabot siya didto sa Nazareth, didto siya magtubo, didto siya magdako. Iya man ning Pinoy-anan dinhi. Nya nagingon siya, he went as usual to the synagogue. Tanaw he went as usual. Unsa man ning usual? Naandan, nabatasan, na kinaiya. Muna ing he went as usual. Sumala sa iyang nabatasan. Nagingon dinhi, to the synagogue on Saturday. Muadto siya simbahan matag adlaw Sabado pero ang inyo Domingo. How come nga mo ila mo Christian mo? Nga ang Kristo Sabado unyang inyo Domingo nya Christian di ay. niya. And stood up to read the scriptures. Ang Christian di ay nag-keep og Saturday, nag-keep og Sabat, dili Sunday. Niya 31 akong basahon nagingon. Then he returned to the Capernaum, a city in Galilee,
and preached there in the synagogue every Saturday. Every Saturday, matag Sabado si Kristo muadto gyud simbahan. Unya ang inyong matag Domingo muadto mog simbahan. Ang inyong nabatasan Domingo, ang kang Kristo Sabado. Unya moingon mong Christian mo. mo na pag-ingnon sa kinini ang mga taga Nailon, wa gabae. Oh, di ba? Klarong-klaro ni ang gisulti sa Biblia. Ako higala, kami musulti mi dire. Wa nay lipod-lipod kay di na panahon nga itago ang kamatuoran. Ha? Di na panahon itago ang kamatuoran kay ni anatas naghinapos na nga kapanahonan. Ha? Ni anatas naghinapos na nga kapanahonan. Karon, ato ra gud ning klarohon kuno aber. Ha? Ang Sabado, kung imong sinibuhan noon, kay kinatsila na, Spanish man na, igpapahulay. Karon, hatagi ko numi, o bersikulo diris Biblia, nga ang Domingo, igpapahulay na. Sa mga Kristiyano. Kung makahatag mo, si Brad Libby nalay magpabilin dire. Sa naini nga programa, di na lang kumutingog. Kung makahatag mo nga ang Sunday is the Christian Sabbath, ang Domingo mo igpapahulay sa mga Kristohanon. Tanawa, unsay gisulti o? Dinhi sa pamantalaang opisyal ni Cardinal Gibbons, kung imong tan-aw dinhi o, sa gisulti dinhi. Nga matud pa sa gisgutan sa September 23, 1893, mao ni ang pamatuod sa pamantalang opisyal ni Cardinal Gibbons, no? Sa September 23, 1893, ingon niya dinhi, for 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission, change the day from Saturday to Sunday. O klaro na, nga giusab ang Sabado ngadto Domingo. Unya naon sa manghitabo ang Sunday is the Christian Sabbath. Dili gina pwede. Unya nag-ingon pa dugangan na to pa padayog basa nag-ingon dinhi nga matud pa nga I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Ingon ni ana. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Busa, ang mga Sunday keeper dili na matawag og Christian. Mga followers na sa simbahan. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. Kutob sa mga Sunday keeper ang gisunod nga balaod sa simbahang Katoliko dili iyas Ginoo. O ni argo do ato ragod ning kanini ang basahon dinhi sa Chicago Herald October 8, 1882. Balasahon maghapon ni sa mga sa simbahan. Nagingon din usa ka atheist si atheist Robert Ingersoll. Nagingon siya, Sunday is a pagan day sacred to the sun. The day that Christians now keep was not the day that Jehovah sanctified. Kaklaro ni ang Domingo usa sa mga adlaw sa mga pagano, sagrado kana sa adlaw nga ang adlaw sa mga Kristiyano karon nagbantay sila, dili na adlaw nga gibalaan ni Jehovah. Mo na gisulti dinhi. Unya, nag-ingon din niyo sa Catholic Press, Sydney, Australia, August 25, 1900. Ingon niya nga si gisulti, Sunday is a Catholic institution and it claims to observance can be depended only on Catholic principles from beginning to the end of Scripture. There is not a single passage that warrants the transfer of weekly worship from the last day to the first week to the first. Tanawa, kini mga kamatuoran ni mo na moingon mo lahi ang inyong pagpamatuod. Yes, lahi. Basta kamatuoran ang isulti, ang itudlo, ang iwali. Tingala, ang pulong sa Dios sumala sa Hebreanon 4:12. Hait pas ispadang duhay sulab. Mao na nga masamdan gyud mo, masakitan gyud mo kung kamatuoran na, kung pulong sa Dios ang isulti.
Ayaw kalimot. Ang gisulti sa Biblia. Matud pa nga ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Ang inyong gipamatian ron ang gitudlo sa Dios, dili gitudlo sa simba, dili gitudlo sa tao. Mabuhay kay gala. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot ini mga bayna. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. Salamat sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Mahitungod sa ilang pagtulunan dili daw siya Katoliko, Protestante na wa po isulti niya kung sa klase Protestante basta kay mga dili Katoliko i-consider mo na Protestante, Baptist, born again ana Protestant. Ang ilang baruganan sumala sa pangutana nga Bible and the Bible alone. Pareha pod sa Seventh Adventist, no? Bible and the Bible alone. Ato nagibalik-balik mabuti hinungdan nga sa mga pangutana ang tubag ato yung ibase sa Biblia. Nya gipasalamatan nato nga gipadangat dinhi kay sumala pa niya nga Bible and Bible alone pero siya po lahi lagi ng inyo nga nagkeep lagi mo niya ng Sabat o kanang napulo ka sugo nga para sa ila napulo ka sugo para na sa mga Hudyo o niya ang aglang pahulay po ang Sabat sa mga Hudyo rana kay sa mga Christian kuno matod pa niya Domingo na, Sunday for the Christian. Okay, salamat no. So atong sulayan pagsukod sa Biblia, kung unsay gisulti sa Biblia, ang napulo kasugo tinuod ba nga wa tay labot ana kitang mga tao karon, ana tay labot oy sa napulo kasugo. Niata daghang mga basahonon dinhi mga pagpamatod sa mga Protestant nga naghisgot nga ang Ten Commandments wa ginaabulisa ni Kristo. Na ana nagpabilin ka na ang napo kasugo kay bisan pas baguntugon imong mabasa mga higala ang unod sa napulo kasugo naa diha sa bagong tugon bisan si Kristo sa Luke chapter 18 verse 18 and 20 so dihang gipangutana siya sa usa ka religious leader kon unsay naghisgot na pangutana nga unsay iyang buhaton para makasulod sila sa langit. Ang tubag ni Kristo hibaw ko nag-unsay gisultis na po kasugo. Ning hatag sa example sa napulo kasugo. So gimong tanaw sa New Testament naa ang napulo kasugo nga naman kay gisulti ni Apostol Juan ingon siya sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 ang paglapas sa sugo sala na manghigala. Ang tao na kang Kristo kinahanglan mo undang pagpakasala kay paglapas sugo sala man. So aton tumanon ang sugo for the Christian na siya. Tumanon ang napulo ka sugo manghigala. Na ang sugo ay gani kung imong basahon sa unang Timoteo 6:14 nag-ingon San Pablo ako magtugon kaninyo nga inyong tumanon ang kasuguan hangtod sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Tugon na wa nagkasumpaki ang Biblia. Kami wa mi musumpaki ang pagtuo. Kay naa na sa Biblia ang pagtuo. Para nato kinahanglan pagtuo. Ang among gisupak ang Ten Commandments nga naman ang inyong pag-ingon nga ang Ten Commandments wala na sa bagong tugon. Naapa sa Roma 3:31 ingon si Pablo, gibungkag ba nato ang kasuguan or napulo kasugo tungod sa pagtuo? Ingon si Pablo wala. Ato hinuon ang ipabarug ang kasuguan. So gipamatud ni San Pablo, Bible and the Bible alone ang pamatud sa Biblia nga dili gina magkasumpaki ang pagtuo ug ang pagtuman sa sugo. Kay ang pagtuman sa balaod maunay pagpamatuod nga buhi ang imong pagtuo. Kanang buhata, buhat sa pagtuman sa napulo ka sugo nagpakita na nga buhay ang imong pagtuo mahigala. Kay sa Santiago 2:17 nag-ingon Santiago patay ang pagtuo kung walay binuhatan. Sa ato pa nagtuo ka o niya wa kaning tuman, wa kay buhat sa pagtuman. Ang imong buhat pagsupak, ingon ang San Pablo, patay na ang pagtuoha. So muna nga naana sa mga panahon sa New Testament, wala wag tanga ang napulo ka mga sugo. Ang ipapahulay, wa na ba nang ipapahulay? Wa gyapon wag tanga. Wa gyatay mabasa sa Biblia nga giilisdan sa Ginoo ang adlawng Sabado o adlawng Domingo. Wa tay mabasa ana. Ato nang gi-offer ni kung naay mabasa sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga
ang adlang pahulay di na Sabado Domingo na. Kinahanglan Domingo na mo pahulay, nagsugo siya ba nga Domingo na ta magpahulay di na adlang Sabado. Premiuhan na muna pero hangtod karon wa gyud nakaako og hatag og bersikulo. Nagpamatuod lang na nga wa ginas Biblia. Kon Bible and the Bible alone ang atong basihan. Dapat bantayan nato ang napulo kasugo, bantayan nato ang adlawng igpapahulay kay naana sa Biblia. Wa sa Biblia nga ang Domingo nagsugo ang Dios nga mao nang igpapahulay. Outside the Bible na gani pamatuod sa Catholic nga atay mga basahon dinhi nahimod ang kataw-anan ang mga Protestante motindog bisan asa nga lugar mo pamatuod nga Bible and the Bible alone mao bisyo sa pagtuo pero nagbantay sa Domingo nga wala isugo sa Ginoo dias Biblia. Okay, wa naman tayo mga higala. So ang ato lang dinhi ang atong sagupon ang naas Biblia, pagtulon-an naas Biblia, nga naman kay ang Bible higala sa 2 Timoteo 3:16 ang tibok kasulatan magatudlo kanato sa kamatuoran. So muni guide nato nga atong pagabuhaton, naghatag natong instruction kung unsay atong buhaton aron maandam tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Okay, tinaw pas mineral water sa St. Vincent Texter. Siyaro naman og wala pa jud masabti Osek Texter og atong lingog-lingogan ang pulong sa Dios gikan ni kang Sister Leah Muñez nanukad gikan sa Manila. So wa naman tay panahon higala sa di pa hingpit tapuson ang aton tulumanon ni ang atong team song. Ni ato ngayon, Brother John, sa closing prayer. Mga higala, mag-ampo kita. Dalang panalo magkagagahom nga Diyos, na inigagnapos nga kapanahonan sa